Misalmot ang GMA Network sa 24th International Cable Congress and Exhibition sa Federation of International Cable TV and Telecommunications Association of the Philippines o FICTAP. Ang pinagpundok kabahin kini sa ika-25th anniversary sa FICTAP nga gilangkuban sa international o local provider, policymaker o cable operators sa tibok nasod. Tumong nini aron na mahatod ang labing bag-ong connectivity o telecommunication technology. Adunay GMA Hour event segment diin gilingaw ang mga delegates nila ni Black Rider Stars Yasi Prisman, John Locas o Xavier Ramos ng harana usab kanilang all-out Sunday singers o Class 2023 champion nga si John Rex. Ang pagsalmot sa GMA Network sa 24th International Cable Congress and Exhibition kabahin sa katuyuan nga mahatod ang mahinungdanon nga mga balita ug kasayuran ug ang world-class entertainment sa tibuok kapuso sa tibuok nasod.